Maayong gabi kaninyong tanan diha sa mga viewers nako sa ako ang YouTube channel o sa akong Facebook page. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang kanto si Mano Andok. Nakadungog naman mo aning istorya ha. Katong si Mano Andok, usa to siya katao nga sigbinan. Natingala katong iyahang pagumangkon nga ug nganong si Mano Andok nag-una na dito sa baybayon. Mao di ay kay ang iyaha di ang gisakyan dito. Nagtuo sila eroplano. Sus morosip. Usa man di ay kasigben. Sus, perting katawa agyod ni Mano Andok. Magkaroon na hibalo na sila. Usa di ay kasigben ang kibuhi ni Mano Andok. Nagtuo sila unsyan lang. Moto nakakatawa siya si Mano Andok kay niingon man nga sos mao ding naabot kag una sa mo asa lite una kang nidunggo kay ang imo ding gisakyan sigbin man di ay bantog ra tolin pa sa jet plane. Muna nga kita di ay ko ng mga Pinoy dili ta mahadlok nga girahon ta sa laing nasod kay lagi di ay naam sa day kuno tay jet fighter sa Pilipinas nga ngilngig kaayo. Kaning mga jet fighter na to des Pilipinas na may daghan panahon sa kagabion no. Sus, ang mga jet fighter na to, manggawas atong mga jet fighter panahon sa kagabion. O sagid ka baranggayan, mga tribo wakwak. Mao na atong mga jet fighter diri sa Pilipinas, mga tribo kawakwakan. Pani Mano Andok na tadiri daghang mga jet fighter oy nya parte lang og mga armas di man sad kuno tawahadlo kitang Pinoy kay na masad kuno tay daghang armas nya ngilingig pa jud kuno kayo og mga bala kay ang bala kuno sa atong armas dire sa Pilipinas kay sos talinis kuno kay tanan gagagmating kay tanan kay wow day mo gunsa kuno na pong Mano Andok dagom ra kuno ang bala. Kuha lang kuno dagom itaslak sa munika mao kuno nay bala unya ang kontra kuno nga maglupad-lupad mga kontra nga tinuod nga jet fighter magkuha lang kuno munika katong nagdrive sa jet taslak ko sa munika. Crash kuno dayon ang ang aeroplano eh. Di makras ang aeroplano nga taslokon man kuno ang munika ang nagdrive sa aeroplano di nakadrive kay purti mo kuno gilokas dagong magitaslok sa munika di naman to kadarog drive ang piloto kay wala gitaslok naman sakit naman kayong dughan wala diretso kuno nagka-crash kuno ang aeroplano jet plane nila hagsa kuno na largoy kay taslokon man kuno sa bala nga dagom barangon na itong nagdrive sa jet plane. Maoday ko nga mukalit lang kahagsak ang aeroplano kay ipambarang naman dahil sa itong mga tribo wakwakan di ang mga tribo wakwak. Nya mo to niingo sa Mano Andok naasad kuno tay mga sundao na to diri po sa Pilipinas nga mga babae. Ngilngig kuno natong sundao nga mga babae oy. Kay kana ko nang atong sundao nga mga babae
Sus, mao kuno na mo katang diri sa tuang kampo. Nay kampo di asa ka ng kuan, ana ng kampo kuno na to diri sa baybayon. Ang mga babae diha na to nga mga tag-as og buhok. Mao kuno to mag-atang dito sa baybayon. Kung badunggo ng kontra nga magbarko, padulong sa baybayon, dili ko nakadunggo. Kay di ay, ang ato di mga sundao nga mga kababayan, magtuwad raman diha sa daplin sa baybayon, magliliya, magtuwad, niya dag-as kay salag mga buhok. Ang lang mga buhok, sa ilo sa lobot. Matuwad dayon kuno itong mga babae ng atong mga sundao. Sus, nagdanga-danga kuno ang mga kontra nga tagalaing nasod. Sus, magtanaw sa teleskopyo. Na teleskopyohan na ang atong mga sundao nga mga kababayan. Pagtanaw sa teleskopyo, niingon mo kuno ng kontra na to nga, uy, di tamdonggoan ng baybayo na diha. Kay peligro kayo. Na may mga sigbin na nagtuwad dapin sa baybayo no. Sus, kadaghan ba ng mga sigbin na? Sus, marasip. Balik tas agi. Niingan po dayon kuno ang kining yahong o sa ka-general nga kauban nila o katong mga sakop sa kasundaluhan nga nisagit sila nga unsa man ni nagtuwad sa baybayon. Nakita nako, hanap-hanap pa man ni atong klaruhon sa atong teleskopyo. Mutog ipatanaw ang ang usa ka don sundalo nga ka loyo-loyo sa general. Sus, kay pagtanaw ron sa loyo-loyo sa general. Pagtanaw niya ka, sus, tinuod dyan. Tinuod dyan. Nakita niya ko. Nga na nagtuwad. Sus, marasip. Ato ng iyo-turn. Iyo-turn dahil nato ni. May sagit sa loyo-loyo sa general. Atong iyo-turn. Sus, unsa ba dahi? Ila dang iyo-turn ang barko. Dili iyo-turn ha, ang katong kuan. Iyo-turn din nila ang barko pabalik. Kay bubalik sila sa agi. Kay nang hadlok sila atong mga nanagtuwad dito. Pero wala sila kay bao nga. Katong nanagtuwad sa baybayon. Ang ato ditong mga kasundaluhan nga mga babae na nagtuwad. Lagi katag-as mga buhok. Sa ilong sa lobot. Pagtanaw sa teleskopyo. Damurag mga leon o mga sigben. Mautong na nalisang sila. Ningon sila nga atong iyo-turn. Atong iyo-turn. Mutag iyo-turn. Diyan nila ang barko pabalik pa uli. Abi man ako kung sa nga iyo-turn. Iyo-turn na ng barko. Dili hadlok na sila atong na nagtuwad sa baybayon nga mga hobo. Nga mga sundao na itong mga babay. Motong nga, niingon si Mano Andok nga, milingin kayo taga-sundaluhan dire. Ang mga babae, mauna yatong ipaon sa baybayon. Kay, mga tag-as ka na og mga buhok. Motong nga, ang Pilipinas, adyod na ikuno mailog. Kay tungod sa itong kasundaluhan nga babae, nga naglinya sa baybay, nga mga nagtuwad, nga tag-as kay mga buhok. Di ay, mahadlok ang kontra nga makakita kay nagtuog leon nga nagtuwad diha sa daplin sa baybayon nga mga hobo nagtuwad lang lubot at tubang dito sa barko nya ay lang hang buhok sa ilo sa lubot di makatanaw ang kontra ako'y nailayon na nagtuwad sa baybay. Balik tas agi kapitan, balik muto nga di jud kuno sa kadunggo ang kontra diha sa baybayon nagatang diha ang atong kasunggaluhan nga mga kababayan. Di jud kadunggo ang kontra kay walisang man magtan-aw daw layon nga nagtuwad diha sa daplin sa baybay. Sus, unsa ba da itong nagtuwad? Ang ato man da itong mga sundao.
og niingon sa andok nga og parte sa kunog jet fighter na masad kuno ta jet fighter kaning atong mga tribo wakwak anda man sad kuno ni nga mo away sa jet fighter pud sa kontra atong tribo kawakwakan diri sa Pilipinas daghan kayo ay maningog ini kagabi kuwi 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 mga isog para ba kayo kuwi ang uban tingog wak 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 mga isog nga wak wak na uban diha pilik-pilik pilik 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 mawak ko na itong jet fighter din sa Pilipinas makatawa mo kumamino sa istorya ni Mano Andok ang Pilipinas maungisod ko no kayo ilogon kay high-tech ko no kayo sa tanan kung fighting jet fighter natin jet fighter taugon lang kuno dayon natong mga tribo wakwak sa Pilipinas mag-awas kuno dayon na ini kagabi di kuno na kaipsot ang kontra kay ini palapad nila sa ilahang jet plane sas ang atong mga tribo wakwak layog man sa dito sa kawanangan mukapyat man sa pako sa kontra nga tinuod nga jet fighter ila man tong kapyutan ang pako sa ato ang mga tribo wakwak dayon lang kuno kasukara pa dong kuno sa abos mga crash kuno ang mga kontra ay aeroplano mga hagsa kuno kalit unya kung palaparan sa kuno taog missile sus sugaton kuno na sa tong mga tribo kawakwakan ang missile di kuno kadayok tog padre sa tuwa ay ilang iusab lisuon manila ang missile imbis padung sa tuwa iyang ibali man sa tribo wakwak balihon man ang missile sugaton nila ilahang balihon padung na imbis padung sa tuwa padung na noon sa kontra mabalik sa agi unay panoon sila ngilingig kuno kayo ning ang tong tribo wakwak sa Pilipinas oy kailam na yung kuno kapyutan ng missile imbis pa daw sa tuwa mabalik kuno sa agi ay kailam ang ipatubang dito sa kontra ang missile pabalik mo sa agi katabangam nagkapyut sa itong mga tribo wakwak mabalik kuno sa agi ang missile ay at tubuto dito silang kampo una nga pagkalisod kuno pildeho na ni Pilipinas parti gira-gira kay daghan kuno kano kayo tag mga kasundaluhan diri nga na ay mga malakas na nilalang mga ngilngi kuno kasundaluhan kuno kani mga agta sig windy tabalos-los tikbalang manggawas kuno na mulaban po kuno na diri sa tong nasod mahimaot may natin kamanuandok masuglanon una ka nang ngilingig kuno kayo ang Philippines pinaka ngilingig nga nasod maot do nga niingon si Mano Andok nga kamong akong mga kaliwatan ayaw ka magbati og kahadlok kay kining Pilipinas sa ako ning lolo sa ako ning lolo lapu-lapo sa iya di ko ning apuhan kay kadto di ko sila lapu-lapo iya di ko tong lolo matay kabuang iya di tong lolo sila lapu-lapo nga dili ko siya angay nga mahadlok kay ngilingig ko kayo tog kabilin ang iyang apuhan oy nga si lapo-lapo ato si kuan lapo-lapo usa to siya ka pangalan sa tao pero dili pud lapo-lapo nga atong hero kanto nga lapu-lapo usa to ka pangalan sa tawo una nga mulaban kuno dire sa iyaha kay iha kon tong lolo
si Lapu-Lapu. So si Lapu-Lapu, pareha po itong pangalan sa iyang lolo. Dili lang nga Lapu-Lapu nga ato ang hero ha. Kay ang atong hero dili man na kabugal-bugalan baya. Katong iyang apuhan nga Lapu-Lapu pod ang pangalan sa iyang apuhan. Parihag pangani Lapu-Lapu nga nilaban sa ato ang nasod. Nya katong iyang lolo Lapu-Lapu sab ang pangalan ato. Mo to iyang giingon nga sa iya ako nung lolo ni ang Pilipinas, lolo niya Lapu-Lapu. Lapu-Lapu man si pangalan sa iyang apuhan. Nya mao kadto nga kanang si Lolo Andok di yun siya mahadlok bisan asa siya kay iya mga amigo dahil kuno ng mga malakas nga nilalang kanang mga Sigbin, Agta, Duwinde ug unsa pa na diha Tikbalang, Tampaloslos ngilngig kayo tog kinaan man si Mano Andok nya iya pa yung ipag-arab nga sa iya ko nung ning lolo Lapu-Lapu ning Pilipinas iya ko nung apuhan si Lapu-Lapu pero nagtuo baya pagko nga Lapu-Lapu nga hero nato dili man di ay iya din pasabot nga apuhan niya nga Lapu-Lapu ang iyang lolo ang pangalan og Lapu-Lapu pareha pa di ay og pangalan sa atong hero diri sa Pilipinas nga Lapu-Lapu pod ang pangalan. Sangay siyang lolo si Lapu-Lapu nga hero sa Pilipinas. Sangay pareha og pangalan sa iyang lolo. Moto nga gatuo lang pug ko nga ang iyang lolo si Lapu-Lapu nga hero dili di ay kapareha lang day pangan ang iyang lolo sa hero sa Pilipinas nga si Lapu-Lapu kaya ang iyang lolo Lapu-Lapu po di ay ang pangalan. Maayo po niyo mo istorya si Mano Andok da. Pero katos Mano Andok digubang na to ang edad ato mga siguro mga 97 anyos. Abtik pag yung kayo katos tanan si Mano Andok. Mag-jogging pa to. Kusog kay tumudagan, madumong toglumba. Kusog sa kay tos tanan mo kat sa punuan sa lobe. Nya, ang iyahang na matyan ni No Andok, ang katulad yung pagkat niya sa lobe kay kat niya na dailo siya na kuan siya palak sa lobe. No, ang lobe na bali ang ihang palak nagabok na siguro to. Nya, wato yan natagakan. Pagkatagak niya to, natusok po yun ang iyang lubot sa tuod. Wato nga, wato siya diha dayon nga namatay. Nagantos pa to siya kung tupila ka bulan. Kay nabali-bali mo ng iyahang kalawasan. Kanya, natusok pa yun ang lubot na natuwas ganoon. Sas, nadiskuido si No Andok atong ihang pagpangatkat ulob Kay niingam nandayon ang silingan nga da mayra nasakpan na gyud ako ang kawatan og lobe. Ha kinsang man sus pagtan-aw si No Andok di ay mao na tong iyang nadisgrasyahan ang katora gyud di ay pagpangawat niya og lobe. Wa gyud magdahom ang silingan nga ang tikawat dahil siyang lobe si No Andok di ay. Sus, kawatan mo ba itong lobe si No Andok ay. Mao to. At tungora si No Andok nangayo og pasaylo
sa iyahang nasad-an, sa iyahang nakawatan og labi. Ayo siya nga tog pasaylo sa tag-iya. Moto nga ipasaylo siya sa tag-iya nga ayaw na lang nag-usba. Niingon pas noandok nga di na ko kausap oy. Saan pa man ako pagkatkat nga nangabali naman ng gusok ko. Mayon tagmamaayo ko kay mabalik na bukop kat-kat sa labi. Ay, sus marasip. Niingon ang tag-iya nga, sa ato ba ang mamaayo ka? Mabalik na bude kag pangawat og labi. Ay, marasip. Santissima. Mangawat na ba kag balik og mamaayo ka? Ingon kang mukat-kat ka og mamaayo ka. Nagpasabot na nga og di ka kanang inyong istorya, nagpasabot na nga di na kakakat-kat kay nabali-bali naman kang gusok nimo. Sa ato ba og mamaayo ka? Mukat-kat pa jud kag balik. Moto nga nalooy lang pod ang tag-iya sa lobe. Iyan lang pong ipasaylo sinuandok. Sinuandok po, sagoy po kayo sa nag-inistoryahan. Sabot na lang si Manang kay sinuandok. Nangabali-bali naman na iyang nag-usap o iyang mga til. Natusok pa yung lubot sa tuod. Nalooy na lang po din taon ng tag-iya. Iyan na lang pong ipasaylo. Uy, sama na. Uy, kiskin sama na diha, uy. Ano siya binuwang diha, uy. Ayan, tambi bugal-bugal yung sliguwang. Sama to, uy. Mato nga, sinuandok. Balikan na tong istorya, sinuandok. Natagak sa lobi, muni nga, di gyud di ay maayo nga manghilabot la sa dili ato ang tanom. Di yun mamaayo, di gyud di ay maayo, no? Manghilabot la sa dili ato ang butang. Mo na to nga leksyon sa mga tao nga mga hilabtanon sa dili ilahang butang. Mo na to nga naog siguro to nga gigabaan kay gawa sa daghan siya mga kinaadman. Sos naampo de siya naampo de siya kinaadman sa kawat po di ay. Pero di malas ko lang kayo sa tanan kay natagak siya niya. Tatusok po yung lubot. Uy, saan na? Ay mo siya binuwang di ay. Saba ni sama na diha. Okay, sus, so ayaw magduaan diha eh. Isa ka na. Tarang bayaw mo diha ha.